Atong ebanghelyo, mao ni ang usas mga dagko kayong ug lig-on kaayong baruganan nga gisunod sa mga apostoles. Usaray nasipyat og sunod ani mao si Judas Iscariote. Lingyay mong tupad na wa ka masipyat pa ng mga sugoa. Na wa ka masipyat. Og unsa maning sugoa kon nahigugma kuno ta, andam gitang magpakamatay para sa atong gihigugma. Mao ginay pinakauna gyud nga barugana nila. Nya kay nahigugma man sila ni Kristo, nahigugma sila sa iyang mga sugo, nahigugma sila sa iyang mensahe, nagpakamatay gid sila sama ni Santiago Apostol o ni San Matias kaning atong gipistahan karon. Misunod pod ana sa atong modernong panahon sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ambot ka karon aning nanimba, duna ba kay mosunod? Naawa kinsay anda magpakamatay para mupalit og raffle ticket? Taas kamot. Kanang andam ba nga wa nay kaon, wa nay balay para lang makapalit og raffle ticket? Taas kamot. Oh, tanawa. Kana pagpalit pa lang nag raffle ticket, galisod na gyud. Unsa na kaha kung muingon ta nga kinsay andam magpakamatay alang sa mga makasasala aron maluwas sila? Taas kamot. Ay ni isang pipila na punta matinud-anon mo. Muna, unsaon man pagpakamatay para sa Ginoo, magsugod ginas gugma. Unya, ang gugma nga dili magtuman sa sugo sa iyang gihigugma, usa ka pagpakaaron ingnon. Kining atong mga politicians og mga leaders appointed og elected dinhi sa atong nasod lang ta maghuna-huna. Pila ka buok nila ang tinuod nga nahigugmas nasod ka sa inyong tan-aw? Nakaabot kag 50%? Kung kamo lay mo gauge ba sa nanghitabo nato karon? Moabot 50%? Ingnon ta lang mga kana yung kana bang Diyos nun yung gugma ba nga anda magpakamatay para sa nasod? Pareha ba nilang Jose Rizal, Andres Bonifacio, ano nga tong yan? Kisa to, Gabriela, kisa na to mga declared heroes. Oh. Kinsa ka nila karon? O pilay percentage? Wa man kakabot og 50, ibutang talag 25%. Pasabot sa napu oh, sa upat ka politician duna gyud usa nga magpakamatay. Tinuod ka? Tinuod ka? Sa matag upat ka politician dunay usa ana nga anda magpakamatay. Tinuod ka? O zero? Na? Anhi lang tas Compostela, pila ka buok politicians dinhi. Gikas mayor hangtod barangay official, elected ba? Elected. Pila ka kabuok dinhi sa Compostela? Pila ka barangay dinhi di si city nya sa mayor's office na pila na sila kabuok na elected? Pila man nakakonsehal? Walo, walo. Unya usa ka mayor di siyam. Nya ang kada barangay pila sad kabuok das kapitan? Pila kabuok elected? Elected lang sa ta siyam. So siyam sa ato pa 18 ka siyam, pila man na sila tanan? Di times ba na kamoy cellphone niya? Times 162. Sa 162 naakaanay mga ibutang talang mga bisag kuan lang siguro mga. 30 lang nga andam magpakamatay para sa Compostela. Na? Oh, ambot lang kag na baka. Unya sa atong nasod, pila ka buok elected ka? Kung dinhi 162 sa tibuok nasod, pila ka kabuok na sila? Gikan sa presidente hangtod barangay level. So tingali naas mga 40,000. Butang ta lang. Nya plus pas mga appointed, 40 sa nang daghana, butang lang nato naa sila sa mga 200,000. Nakabot ka ana nila og mga bisag ibutang talag mga 10,000 nga andam magpakamatay para sa atong nasod. Sa Katoliko lang gani sa atong nasod, mga naamas mga 70 million ang Katoliko din heron. Ambot ka, kaabot ba kag 1 million ang andam magpakamatay para Pilipinas? Sa mga Katoliko lang ba? Mga igsoon, kuwang kay taning tinuod nga gugma. Kinsa dinhing mga asawaha nga andam magpakamatay para sa ilang bana? Taas kamot. Na, wa man gani. Sa mga nanimba, sa mga animal na gani nanimba, samot na turong way simba-simba. Ay, kinsay andam ninyo magpakamatay para sa inyong parish priest? O, taas kamot. Mugira ba ya? Tulo ka buok. May na lang, na tulo. Muna, unsaon man pag lambo sa pagtuong Katoliko, basig maapsan ta sa kabugnaw. Kanang pagkaawop ba sa kainit. Ang mga apostoles ning sidlak, ning silaob ug maayo ang ilang kainit, mo nang nakaabot sila dinhi sa Compostela gani. Abot pa ngadto sa mahagnaw ang ilang mensahe. Pero di ta malimot nga kung atong isurvey ang ilasang giagian didto sa Jerusalem, pila naman lang kabuok ang nituo Ginoo didto sa Jerusalem, ni ang nituo ni Kristo nga Ginoo sa Jerusalem, sa gitawag nato og Holy Land. Holy Land pa man gina karon. Pila na lang kabuok ang taga didto nga nagtuo ni Kristo? Basin og nanya sa mga dagko nga mga nasod nga Kristiyano, butang nato whole Italy, Spain, Germany, nana, France, makaraan gyud kanang kuan, Amerika, sa panang uban diha. Pila na lang ka kabuok karon ang nagsilaob pagyug maayo? Natay bag-ong santo nga millennial saint, kinsa tinga na to? Carlo Acutis. Oh. Sa mga millennial ka karon, pila ka kabuok ang liwat-liwat niya nga kanang ihatag yun ang iyang abilidad sa paggamit sa kani mga gadgets o uban pa para pagsabwag sa maayong balita o pagpuyo sa lunsay o mahigugmaong kinabuhi o way sala nga kinabuhi. Og mao ni ang atong hagit ang nahitabo ron sa atong politics dinhi sa Pilipinas gikan adtong ginukdanay ni atong niaging adlaw si Bato, gigukod niya, karon giprotektahan na sa Senate kay hangtod ma-exhaust ang tanang mga legal remedies. Kagabi na ay ming sulod nga mga tao nga gusto gyapong mukuha forcibly aron i-arrest gyud si Bato kay ipadagit siya ngadto sa ICC, ipapriso gyud siya didto hangtod nag pinusilay na. Ang mga senador na hostage pertigyong gubota, hibaw ko nga nakadungog sad mo kagabi is mga balita. Di sa tusayon ang ilang kahimtang dito nga nipaong ang suga, unya ngit-ngit na sila dito, ilang mga pamilya tinawagay sila sa ilang pamilya sa ilang kuan niya. Ang atong Senate, bagong Senate President, tawag sa lain-laing ahensya sa gobyerno, mga authorities, nga nganong naingon ani man ni gahuwat sila didto, ga huwat sila kay ning inform nila ang Congress nga i-submit na nila ang article of impeachment. Nadawat nilang article of impeachment, nag-caucus sila aron pag-deal sa pag-convene as impeachment court. Gahanay sila sa mga buhatonon, ning kalit lag na ay ni-inform nga na ay nakasulod nga mga elemento. Ang ilang information, mga tao sa NBI, kay ang NBI man to'y nilutos ni Bato nya. Pag ingong tao sa NBI, ila dayong giingnan nga dili ipakuan, ipa secure, buto dayon ato, buto, pinusilay dito sa sulod sa Senado tungod lang anang pagpapriso gyud ni Bato de la Rosa tungod sa iyang involvement sa EJK, extrajudicial killing. Pero wa sila magpinusilay tungod kay ilang nakit-an kinsay mastermind aning trillions nga kawat sa atong nasod. Wa sila magpinusilay ana, wa gani naghisgot ana. Pero kanang EJK nga nahitabo didto pas Davao sa wa pa sila man national authority, mo'y ilang sigihang yung ugkat, sigihag ugkat. Dili man sad ngilad nga imo nang ugkaton, pero sa atong kahimtang karon nga naay dako kayong anomalya nga trillions of pesos nawa sa atong panudlanan nga wa pay klaro kinsay nangawat ana, nganong di man na mao'y fokusan? Ug manghinaot ta nga kining bag-o karong liderato sa Senado mo focus sila unsay mas gikinahanglan nga fokusan. Matod pa ni bag-o natong Senate President, atong balansihon ang atong desisyon. Tinuod, angayan yung hisgutan kining kaso nanana, kaso na na ang kang Bato de la Rosa nga kaso, kaso na sad na siya. Pero nia pa say laing mga butang nga angay natong tan-awon ug atong balansihon ug unsaon nato paghandol ang nangawa nga kwarta nga dagko sad kaayo, ang atong peace and order karon nga nikusog na sad kaayo ning mga krimen, mga drogas, ang atong ekonomiya nga mitibugsok 7%, ang atong utang nga niabot nag mga 19 trillion. Tan-awonon sad na ang atong foreign relationships sa atong mga silingang mga nasod, ang atong trade relationship. Wa na tay mga investors karon nga nisod sa atong nasod. Tan-awonon sad na siya. Dili kay mag-focus lang anang EJK, daghan kayong aspeto karon. Wala na gani tay budget sa atong mga hospitals kay wa nay budget ang PhilHealth. Kana usa na sa tan-awonon. Ang atong mga classrooms sa atong mga estudyante, nagpabilin nga mga 65,000 classrooms ang lacking throughout the Philippines. 65,000, i-times na nimo og at least 40 students, pila ka estudyante ang way classroom? Kamo mga maestra, kay bao mo ana. Nya, naa man tinoy classroom, kuwang sa ventilation, wa gani electric fan. Ang mga lingkuranan gubaon, nya ug mag-uwan, muagas pag yung tubig. Sa daghang mga classroom kay reperono na sad. Kana lain sa nang tan-awon kaysa magsige lang gitag tutok anang EJK. Mao na ingon si bag-o natong Senate President, daghan kay tagtan-awonon og nagkinahanglan taggiya sa Ginoo. Mo hangyo siya, "Pray for us." Giya sa Holy Spirit. Ug di ta magiyahan sa Espiritu Santo, mga igsoon, mapariha gitang Judas nga imbis. Kaluwasan sa katawhan ang gihunahuna, kaluwasan o kalipay sa iyang kaugalingon. Imbis ang pagsunod sa sugo ni Kristo, didto na nun siya niending sa pagbudhi ni Kristo. Daghan ang comments kay nisulti man ang atong DILG, mantingin na si John Vic Remulla og si President Marcos ning Bongbong Marcos, nihatag pog mga statements. Akong gibasa ang mga comments kay porte man yung daghan ang comments sad, thousand thousand man. Ang common gyud nga comment, kaning inyong gipanulti, dili ka ni baligtad na sad? Kay niingon mong YICC, ano, napriso man dito si President Duterte. Karon niingon na sad mo, why dili, why sa to arrest warrant para ni John Vic, ani kanang John Vic ni Bato. Dili siya arestuhon. Basig igsunod adlaw, pusas na na. Kana bang bali ba? Bali kuno kanunay ang ipanulti. Ingon nga 20 ang kilos bugas, 80 di ay 60. No. Bali ba? Ingon nga naay daghang flood control, wa di ay. So, bali bitaw kanunay. So muna, pag ingon ro ni Bongbong Marcos, relax lang, kalmado lang tayo. The government is really under control. Walang authority, wala akong pinayagan ay aresto si Bato, Senator Bato. Oh, ana, unsa ako no, maghuna-huna na balang kuno tadaan nga aresto na di ay. Wala ko nung inutusan. Matod pa sa head sa NBI, wala kaming utos na arestuhin, pasukin ang Senado. Unya, pinasok di ay. Wala kuno'y utos nga i-arrest si Bato, pero gigukod na hinuon. Unsa ka na? Tungod na kay wa na tay giya sa Espiritu Santo. Ang kamatuoran, dali na kay natong tabunan. Dali na kay natong i-manipulate. Pero mugawas gid na ang kamatuoran. Truth will always triumph and truth can set us free. Kinsa tong bakakon, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ilang gihisgutan ang gisulti ni Hari David, mabakante ang iyang lingkuranan, magmingaw ang iyang lingkuranan. Ilisan siya niadtong mga tao nga angay palingkuron. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Kinsa kay ipasabot ani karon sa ato ro mga politicians? Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Kinsa kay hatagan siya sa Ginoo og usa ka lingkuranan uban sa kadagkuan sa iyang lungsod? Gipangutana si bag-ong Senate President, inyo ba gining plano nga inyong ilisan ang liderato? Siya na ginang istorya, pero we entrusted everything to God. Kay daghan mi og panahon nga ni attempt mi ani, pirmi gyung dili mi malampuson mo nang kaning amo sarong attempt, wa gid mi magtuo nga mulampos nya. Kay nilampos man, amo gining isipon nga this is the will of God and pray for us nga amo gyung mapuy-an ug masunod unsay planos Ginoo nganong gipalingkod mi diri. Insa unya, wa ka mahadlok nga naay mga threats aning imong posisyon? Insya, threats are always there. Wa sa ko kahibaw kanus ako kutob dinhi, ugma ba, sunod tuig ba, pero ang importante karon nga nilingkod ko, ang akong buhaton kada adlaw, unsay gustos Ginoong ipabuhat nako as long as I am sitting here as kanang Senate President. Kana para nako iampo nato. Kay ang prinsipyo nga kanunay isandig sa Ginoo, nindot gina. Matod pasad ni Vice President Sara, ni declare man kang mahimo kang presidente, nya kusog man kay kakaron. Siguro na jud kang mapresidente. Ingon dayon si Sara, kanang pagka-presidente kabubut-on sa Ginoo, dili na sa tao. Pero ang pagdesisyon, pagdagan pagka-presidente, desisyon na sa tao. Pero mahimo ba siyang presidente? Iya na nas Ginoo. Kay bisag unsaon pa natog paningkamot, basta di kita ihatag nas Ginoo nato, di kita mapresidente. Maingon sad ko, sana all. Og iniglingkod unta, og makalingkod man, magsunod gyapos Ginoo. Lingay mong tupad. Katapusang lingi. Ingna, kung ikay pilion nga presidente sa Pilipinas, musugot ka? Ingna ba, ingna, og ikay mapilian nga presidente sa Pilipinas, musugot ka?